Matadtad ko din hiyo og pan mga bayot kay daghan ka aming bahaw nga pan niya. Sayang kaayo ning mapunta ra gihapon ni sa basurahan. So ako ning himuon karon og kalanon mga bayot. So magbatil lang ko diri duha ka buok itlog. Kay gigutom manginyo ang inahan no gigutom si Patok. So ako ra na siyang butangan din ha og black pepper og asin din. Nato ra nang i-mix din ha mga bayot kay saan mang rong orasa mga alas 2 na kadlawon pero gigutom gihapon ko kay kana laging kuan maniwangon niya nga tuong isa ka kumagkuba sukaon jud so istayson ko nato ning atuang hotdog duha ra ka buok ako isagol ni kay murag daghan ra kayo maingon niya ata og anayon ani anay na rabadaan so maunsa na lang gyud dayon ato ra ning painito ning atuang kalhadre din butangan atog butter din ato nang ituyok para dali ra dira wala na nang butter din ato na nang lunod na atong pan din ha din ato na siyang bali-balihon para ma-equal ang pagkaluto mga bayot kaning pana bitaw ato paning isang adlaw pero kiri pa man kay gibutang man ako ni sa ref good dayon ako nang ilunod ng itlog sunod na tong ilunod ang ato ang hotdog so ready to serve na ni mukaon na gyud si Inday Patok so thank you for watching see you next video bye bye